dalaygon ang Dios. Dalaygon siya sa gyapon nga kauban nato, no? Padayon jud ta. Kung ubang tao karon nagpadayon, ilabi na nga sila malipayon kay ngano man gitagaan na sila og chance. Kita mo nang gingon kanunay ta magpadayon. Kay dili na kay chance kun dili a little space of grace ani. Extension of mercy, a little revival. Kay nahibaw man ta dunay katapusan. Nahibaw ba mo dunay katapusan? Wala ayaw mo pagtuo nga walay katapusan. Natapos man gani ato ang mga pagsaya-sayaw, paglakaw-lakaw, paglaag-laag. Sadyang nga nahitabo ang pandemya, why nakapugong nga to. Mabot na ang panahon matapos rata kay giprapisi man na, no? Na di ng tanan adunay katapusan. Labi na nga si Jesus Christ mismo nagingon may tungod sa katapusan ug iyang gihatag ang mga ilhanan. Nining takna siguro gitugot sa Ginoo. Kaya nga naman, nabati na ko o nakonsensya ko ba, kanang konsensya nga din. Na-feel yun na ko nga importante ng pulungan eh. May tungod sa baptism. Muna inungdan nga ni Santok sa kunahuna nga din akong i-share sa inyo, baptism is the greatest things of all in the scripture. Kung doon na may Great Commission, baptism na to. Manainungdan sa Matthew 28 verse 19, manainungdan ni Jesus Christ, go ye therefore and teach all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost. Muna, sabi nyo sa tinuod lang, atong unang panahon, huwag ito hilig og pagbautismo tao. Gamay ragod ako na bautisman, sukad ako ng pastor. Siguro kining pamilya lang sa akong partner, gikan sa akong ugangan, anto sila mga igsoon, na bautismuhan sila, kung maura na ako na inumduman, ug kato pa nga mong silingan nga din, mga matured na nga nagalagad katong diha pa ko sa Purukit, na nagpabautismo, hanto dato wala na. Sige kong pamastor, wala gyud ko nagisgot og bautismo. Nga naman, naamang ko diya sa Biblia nga ayaw na naisgutin yung bautismo. Kanya mga tao, gusto manggod og magpabautismo. Kaya ang gipangwali manggod atong unang panahon, ang motoo og magpabautismo, maluwas. Apan ang di matuo, dili maluwas. Bisag dili magpabautismo. Automatic na to, sa hindi mo to, siyempre, di gitong pabautismo. Walang giingon, dili maluwas. Wala ang tanang tao, nito, magpabautismo, kay nga naman, maluwas. Bisa mga tao, wala nang alagad, ang ilang pagto, maluwas. Walang giingon din the greatest things of all in the scripture. Ang problema lang, ang mga Hudiyo na daan, wala kahibalo sa scripture. Ingon pa ni Jesus Christ sa Matthew chapter 22 verse 29, ye do err, kamu na nasayop, not knowing the scripture, nor the power of God. Wala kamo kahibalo, o wala mo kasabot sa scripture, o sa gahom sa Ginoo. Si Apostol Pablo, nagpadayag siya, ang power dahil sa Ginoo, nasa resurrection. Anong pagkabanhaw niya ba, di ba? Nabuntog man niya ang kamatayon. Nagtuo si Satanas, mamatay siya, nagdi na siyang bangon. Kaya niya giprapisi man. Pagkatulog adlaw mo bangon jud siya, di kapugong ang kamatayon niya. Mao man to ang pagbawi ba? Pagbawi sa nga diin ang magbuot na lang sa ato ang kamatayon, ang kalibutan. Although gisulti na sa pulong sa Ginoo nga sama ta sa bulak, sama ta sa daod, sama ta sa aso. Mawala ng dayon, mabitan ng si Kristo, ni anhid din niya aron magpadayag siya aron masabtan gayon kung unsay giingon sa scripture. Mana kaning bautismo, na konsensya ko ini kay ngano man nagisgot mag bautismo, muna mangutana ko kinsa may wa na bautismohan. Di ra bagyud maluwas ning mabautismohan. Og katong wa na bautismohan, akatong nabautismohan, delikado pud sila di maluwas. Bantayan nato na mo ni atong tunan.
Mo bitaw na kitsa katong wa na bautismo pa bautismo mo. O karon mingon nagyud ko ninyo hisgutan taning bautismo kay di man gyud ko hisgot ning bautismo. Pero nagkonsensya ko nga ang bautismo mo na kung atong basahon ni importante gyud di ay ang bautismo. Wa ko katulog ini. Kanunay lang gyud ko. Nagtulog na lang ka oras akong tulog. Mo study ko, matulog ko mga alas 12. Kabangon na po ko alas 3, sangtod na alas 4, alas 5. Mag-study na lang ko. Hindi na mo ko katulog. Kaya nga naman, dagay gipadayag nga bautismo, about sa bautismo. Kay usa ni kada kong butang, diri nga naisulat sa scripture, nga din ang tao nga kasabot sa bautismo, mo nang magsige na pabautismo ko usa, pabautismo ko dito, pag mubalin, bautismo na po. Was na kasabot sa bautismo, mo na karon ako ipasabot sa inyo ha, katong na bautismo na pasabton ta mo ini. Ingon pa niya sa Hebrews, mo na inungdan dili ko muhisgot og bautismo, pero karing Hebrews manggod akong gibasihan. Pero karon ato na ning hisgotan ron. Sa Hebrews chapter 6 hangtod sa 8 ha. Although giwali na ko ni sa inyo ha, pero wa ko na ako na explicar kaninyo. Karon lang ni gipadayag yun sa Ginoo nga nakonsinsa gyud ko. Ingon pa niya dinhi, therefore, leaving the principle of the doctrine of Christ. Biyaan daw nato ng prinsipyo sa doctrine of Christ, kanang doktrina ni Kristo, sumanang doktrina ni Kristo. Let us go on into perfection. Muadto ta sa pagkahingpit na. Biyaan ta to ang doctrine ni Kristo, not laying again. Dili ta magpabilin anang again the foundation of repentance. Biyaan ta ng paghinulsol. Ayan na mo paghisgot, maghinulsol. Ano, paghisgot ka ng mga tao, mudul aron paghinulsol. Kita mga tao nga nangalagad sa Ginoo, kinahanglan mahimo na tang hingpit ka, ginuapit na mubalik. Muna ibot pasabot ba? Living the principle of the doctrine, kay mo man ang doctrine sa Ginoo, repentance. Laying again on the foundation of repentance. Repentance from dead works unto faith toward God. Matod pa niya kanang pag-usab sa mga patay nga buhat diya sa atong pagtuo sa Ginoo. Ang buot pasabot ang mga pagtuo sa tao patay, biyaan nato na kinahanglan maghingpit na ta kanang works, deed works of faith toward God. Di ba nagingon siya, faith without work is dead. Muna nga ang gusto di ay ingon pa sa Hebrews, biyaan ta ng doktrinahan na kay gano man magsige na nataghisgot ining magayot at pasaylo, paghinulsol, magwali mga pastor nga din paduulon sila kay maghinulsol imbis sapit na mubalik ang Ginoo. Manang gingon, let us go on. Bahala na tong di mo anhi. Bahala tong naiwit. Pagpantay lang mo kay na may pulong gingon, ang nauna maiwit. Ang naiwit kung mo ani sila din o mo ni mauna. Labi na kung kamo wa pa mo kahibalo. What is baptism? Unya katong naiwit karon dungan mo gisgutan ang baptism. Unya di mo mutuo ining gisulti bisag nauna na mo kay gahir pa ning mga nauna. Mas maayo pa tong mga naulahi kay makaingon sila last chance ni pasalamat ko sa Ginoo kay nakadungog pag yun ko. Mo bitaw na pa ang tao di makadungog sa pulong sa Ginoo. Manang gingon di gyud ka mabuhi. Naigingon dito giprofesi ba nga ang mga patay daw nakadungog sa tingog sa Ginoo nang mabuhi. Mo ni ang buot pasabot sa verse 2. Kanang doktrina of the doctrine of baptism. Dili na nato na hisgutan. Matod pabiyaan daw na kanang baptismo nang hinungdan di ko maghisgot yung baptismo and of laying on of hands. Kanang pagpandong-pandong, manang di ko mamandong. So, man ako pagpandong. Ng mga pastor kusog kay mamandong. Mag-iskud ko pastor kay pastor may naguna. Mo nang makita nato unsa ilang gibuhat. And of resurrection of the dead. O kanang mag-iskud o kanang pagkabanhaw sa mga patay. Sa diya nga maabot na gani ang kanu sa gani atong Holy Week o Holy Week. Mo nang giingon mag-iskud na sila og resurrection of the dead nga si Kristo na banhaw karon mo nang naisilibrar og kanang Holy Week. Ug matad pa niya and of eternal judgment. Nya magisgot pa gyud
eternal judgment, sige gisgot, eternal judgment, unsa man hisgutan? Manay ang gingon diri. Kining tanan, matod pa sa verse 3, and this will we do if God permit. Kung ang Ginoo mutugot, ato ni isgutan, siguro ang Ginoo karon nitugot siya, nga maghisgot ko ini, di na ko kanang kabalibad, kay ngano man, basig ang ubang tao, kamuwa, kasabot about bautismo. Kung hinungdan ang uban, gusto magpabautismo, ang nabautismohan na. Kita may gusto na magpabautismo, katong nabautismohan na. Ha? Isgutan na ito ng nabautismohan na, nga, gusto pa magpabautismo, kaya nga naman, dito manggod sila sa, pabitan ng di kumuangal ni ako mga anak, magpabautismo sila sa uban, gi-honor ko man na ng bautismo, bisag pastor na sila, gi-honor na sa Ginoo ng bautismo, kaya kanang bautismo is the greatest things. Muna ang pinakadako yun, that is a commission, dili ng make disciples, all nation. Nagingon siya, baptize din, pag-teach nimo, pag-discipline nimo, pag-disciples nimo, kasi iyang gingon, baptizing din. Bautismuan, so importante kayong bautismo. Sa verse 4, kaya sa verse 3, if God permit, so therefore sa verse 4, for it is impossible for those who were once enlightened. Imposible katong napahayagan na ba or nabautismuhan na and have tasted the heavenly gift, nakatilaw na ka sa langit ng mga gasap sama sa panalangin, and were made partakers of the Holy Ghost. Dunya nakaambit na ka sa mga Holy Ghost. Nabati na nimong pulong sa Ginoo, nabati na nimong Ginoo. Verse 5, and have tasted the good word of God, natistingan na nimo ang maayong pulong sa Ginoo, and the power of the world to come. O ang gahom sa kalibutan nga muabot, natistingan na nimo nga dahil ka na, why power na? Kaya nga naman, ang Ginoo is powerful. Sa verse 6, if they shall fall away, kung sila matagak pag-usab, matagak pagani ng pag-usab, kanang nabautismuhan na, saying, fall away to renew them again unto repentance, aron mag-renew na po sila, nga maghinulsol pag-usab, muna niya, magpabautismo ko pag-usab, kay nga naman, mag-renew ko, nabautismuhan na ka, ang problema nga nung ka nag-renew, seeing they crucified to themselves the Son of God afresh. Nag-ingon ka lang hinuon, nga din, sa imong kagalingon, imong gilansang ang Ginoo. Gilansang nimo pag-usab. Unya, and put him to an open shame. Di mo lang gibutang sa kaulaw ang Ginoo kung magpabautismo kag-usab. Matod pa niya, for the earth which drinketh in the rain that cometh off upon it, kung ang ulan daw kuno matagak na o ang yuta makainom na, matod pa niya, and bring it forth herbs meet for them by whom it is grace, receive it blessing from God. Nakadawat na siya og blessing. Kung ang ulan daw, para naron, kung nakadawat na ka sa bautismo, unya, namunga na, og alang ngadto sa mga nag-atiman nimo, sama sa Ginoo, namunga ka, kay nauwanan man ka, sama gud anong sagbot o yota, pag mag-uwan, naagi mo tubo. Nakadawat nag-blessing, kung mutubo siya, kanang mapuslan sa mga nagtanom. Sa verse 8, but that which beareth thorns, apan kung kana nagdala nag mga tunok, mas sasagbot, mas una hinon ang sagbot na nubo, ikaw nga liso nga, kung humay man ka, mais man ka, naapsan ka, ang prayers is rejected. Kana siya, i-reject kay na, kanang yutaan na, ang nanubo inoon, tunok, i-reject kay na siya, manang gingon, dili maayo na, mas mutubo man hinoon ang mga tunokon, usagbot, dini akong umahanso sa ato pa, kanang yutaan na, i-reject na, mangita na po yuta nga, fertilizer kayo ba, kanang maayo kayo tamnan.
Matod pa niya, and is night unto curse, saying, whose end is to be born. Unya ka na siya, doon na siya sa tunglo. Ready na siya sunugon. Muna ka ng mga sagbot nga diin. Imbis mo tubo sila diha sa mga yuta, mga tunukon hinoon, kana sila sunugon yun na sa mga kitawag mag-uuma kay nga naman, wala man ay pulos. Wala man ay napuslan nga diin ka na siya magamit. Muna ibot pasabot ha, katong nakatilaw na sa good words of God. For example, baptism. O bito na akong gingon, bisag ka ng lingon ha, di gani ko mo mupandong niyo kung doon na may pagpandong sa mga bata, pagbati ko na kay gusto na ko. Nga dili ko mingon nga Ginoo mupandong gyud ko kay mo ni sugo nimo. If God kanang naa ako'y bation nga mupandong kong tao, ako'y pangayoon sa Ginoo para niya. O bitaw na nga kining pulong, importante kayo ni. Kay dako ning butang. Mo na ni gingon i-permit ni sa Ginoo. Manang mingon katungwa na bautismuhan, kinanglan magpabautismo mo kay mao man gyud na ang gingon sa Ginoo. Mo bitaw na nga ang mga tao ang pangutana ha. Unsa man ang bautismo? Ngano man daghan daw kuno ang magpabautismo? Unya ang pastor, easy lang kayo mo bautismo. Unang gingon ganon lang. Basta ikaw muda dawat sa Ginoo, bautismoan ka ganon lang. Wa ba mo bitaw nang kun dili ka himasa og Bible, dunay sumpay sa believe, baptize, dunay nakalimtan sa tao. Abi ni mo unsa? Repentance. Nagpabautismo lang kay nituo, pero wa nag-usab. Kuna daga mga tao nagsaling nga diin sila ang ilang gituan ang mutuo magpabautismo maluwas. How about the repentance? Ingon pa din sa Mark, matat pala, he that believeth and is baptized shall be saved, but he that believeth not shall be damned, shall be condemned. Mahukman yun siya kundi siya magpabautismo. Unya, kinanglan mo to, magpabautismo po siya. Manang giingon dito ni Jesus Christ, kana si John the Baptist, unsa may hinungdan ana nga gitugot ana siya sa Ginoo, tungod kay importante kay na siya agaw gud siya ni Jesus Christ. Gitawag siya John the Baptist kay nga naman siya ang nagapulfill sa tanan plano sa Ginoo so sa katawo aron maluwas. Dunga na sila pagpakatao. Igagaw na sila, gitawag lang siya si John the Baptist kay nga naman wailain niyang buhaton ang pagbautismo gyud. Manay nungdan sa 1 Corinthians o sa 2 Corinthians ingon ni Apostol Pablo sa chapter 1 verse 21, for after that in the wisdom of God the world by wisdom know not God, it pleased God by the foolishness of preaching to save them that believe. Wala akong gingon, easy lang mo wanang pastor ba mo baptize. Muna usay makaingon ko daali sa mga Facebook kung mga pastor kung miyaging tuig ba. Naka-chance pag yun sila lugar ng lakaw sa bukid. 30 daw kabukid panghambog niya sa ako. 30 kayang people siyang nabautismuhan. Bisag gamay, bisag mga karon. Pag-abot sa pandemya, nangawalang ngayong people. Nanguli. Ambot, asa na to sila. Wala na nagsimba. Wala nagganahi. O bitaw na nakaingon ko, wang mo sila kasabot sa bautismo. Kung unsang bautismo niya, wanang dili basta-basta magpabautismo kay kanang bautismo is the word of God. Blaspheme na nimo. Namatod pa niya din foolishness na ang uban nga nag-initiate lang o nagkuhan og bautismo nga usahay matawag og ingon ni Apostol Pablo foolishness nga matod pa niya by the wisdom. Wala na inon sila ka balo sa Ginoo, pero nakapahimot sa Ginoo sa ilahang pagwali nga binuang aron maluwas tong mga nito. Wala kung nabautismohan ka sa among pastor, tungod kay nito ka, manang ikaw, maluwas ka, kung makasabot ka sa bautismo, bahala na to sila ng bautismo, kay ka na, gisugo man yun sa Ginoo sa Biblia, nga magpabautismo yun. Mabito na nga ang bautismo, dili na ta mag-usab, kay nga naman, sa Ephesians, chapter 4, verse 5,
one God, one faith, one baptism. Usa ka Ginoo, usa ka pagtuo, usa ka bautismo. Kung ikaw karon atong unang panahon nga nidawat ka, giingnan ka sa magwawali, bisan ka to foolishness or tininuod niya, basta ikaw nito magpabautismo, ang problema lang, wala ka ma-explicare about baptism. Na ang baptism is repentance. Bumitaw na, doon na pinabasahan din sa may baon mo aning baptism ha. Kaya ang baptism, water na, ang water, mo ay naglumos sa daang kalibutan, gilumsan sila. Mo po na makaingon ko nga kanang water, makalumos na, mo bitaw ng hawason dayon ang tao. Kaya nga naman, kung dugayon ni mo na, di sampungan ang ilong, malumos, magyun na, di ba? Mo na, hisgutan na ato ng bautismo, kung unsa ginang bautismo. Mo nang gingon, one God, one faith, one baptism. Ayaw na mo pagpabautismo, badsik asa. Insulto naman na sa Ginoo nito, unago ka itong unang panahon sa ato pa, baka di mo pagtuo, nga nung nagpabautismo ka. Muna, hindi ko magpakialang kung kitsa itong nabautismuhan. Ako mga anak, kung sila nabautismuhan sa ubang pastor, sige lang, kaya ako nito, magyuto, kato siya, gisugo ito pagpabautismo, kaya maumayang giwali. Bisag foolishness nga siya nagwali, na himuot ang Ginoo sa iyang binuang nga pagwali, aron lang maluwas ng mga mutuko. Mo nang dagay na kailang Ginoo tungod anang ilahang foolishness. Nga matod pa niya the world by wisdom, no not God. Mo bitaw nang kanang mga bride ba. Wa na nung kaila sa Ginoo. Mo nang ningon sa Apostol Pablo, gipili niya niyang walay kaalam to compound the wise, the wisdom. Kanang mga dishonor things, mga bugo nga mga pastor. Kaya wa magi-bright nga propita ba? Asa magika ang mga propita? Mingon ka bright, mga dagko grado. Si Jesus Christ magani. Wa tuhuy tungod kay nga naman anak ng panday. Nangutana ang mga eskribag para siyo, asa man siya nag-eskwela, nganong hawad man ni kayo? Bisa sa iyang pagkahawad, wa tuhuy. Mo na nga importante nga di kita mahibaw aning baptism kay daghan walay nakasabot ini. Matod pa niya, many people did not understand about baptism. Magpausab lang nga ang mga pastor pod usbon pod nila lipay pod dayon kay ngano man nabautismuhan man pag-usab kay ilahan na unya mubalhin ra gyapon di ay yung pagkabalhin po itong tao man na akong gingon kanang tao nagbalhin-balhin pa bautismo mo nang gingon blasphemous na kay pulong na sa Ginong bautismo greatest thing na that is the word of the Holy Spirit. Sa Matthew chapter 12 verse 31, wherefore I say unto you, ingon pa ni Jesus Christ ha, subo sa ako ning isulti kaninyo, all manner of sin and blasphemy shall be forgiven unto men. Mapasaylo na siya sa tao. O sa Ginoo, pasayloon na sa Ginoo kanang blasphemous, kanang sala, pasayloon niya ang tao. Kanang mga pag-blaspheme nimo sa isig ka tao, sa mga tao nimo, mga sala nimo, pasayloon na. But the blasphemy against the Holy Ghost shall not be forgiven unto men. Dili gina mapasaylo ng tawhana na kung iyahang blasphemon ang Holy Ghost. Ang baptism is the word of the Holy Ghost. Pulong na sa Ginoo. Mo na giingon requirements na kinahanglan magpabautismo kay kanang bautismo mo nang the greatest things of all in the scripture kay ngano man diha gud sa bautismo daghay tay buhaton. Kung makasabot lang ka unsa nang bautismo kung bagat pa papilis lang na nga ikaw nidawat sa Ginoo, nidawat ka sa Ginoo nga mupalo ka sa Ginoo. Mabita na akong gingon faith, baptism and repentance kay ngano man si John the Baptist, nag-preach siya about baptism of repentance. Nag-preach siya of repentance, mo hinungdan, bautismuhan ka, aron mag-repent ka. Dili maingon bautismuhan ka, aron luwas ka, mag-repent. Because baptism is of the repentance. Pag-usab, mo na sign ba, na mautod pa niya dinhi, kanang sa ato kababang sa baptism sa dictionary tanawon nimo baptism is immersion dili sprinkle
Kung doon na may mga bautismo sa mga bata, program na din nato. Pero ang very important diri sa Bible is immersion, ilubong ba? Ilubong ka. Mo ang mga tao tunguna nangalumos kay nangalubong sa baha. Mo nang gingon, wa man gud sila ni sulod sa arka. Mausad na yang gingon dinhi. Wala si Jesus Christ nagsulti na daan nga kanang pag-blaspheme against the Holy Ghost is not be forgiven unto men. Mo na kung anang pagbautismo sa imo atong una nya wala nimo na nga katong bautismo giwali gito kininuray pastor kay katugod mao gito gitawag gisugo sa Ginoo baptizing din nya gibaptize ka mo ninungdan gituog gyud ka ato unya magpausab na pug kag bautismo mo nang giingon against the Holy Ghost na imong gibuhat. Kay nga naman, one baptism lang, ingon pa ni Apostol Pablo sa Ephesians chapter 4, verse 5. One baptism lang. Wala yung gingon din eh. Namatod pa niya sa dictionary about anong blaspheme. To speak in a way that shows irreverence for God or something sacred. To utter blaspheme. Ano ay blaspheme? Ang meaning sa blaspheme diya sa dictionary, ang pagsulti sa pamaagi nga nagpakita ka lang nga wala kay pagtahod sa Ginoo or something anang mga sacred things. To utter blaspheme. Mo nang nahimo nimo ang pag-blaspheme. Kay nga naman wala man ka nitahod anang gitawag og baptism. Mo na mingon ko ninyo kung nabautismuhan mo padayon kay ang Ginoo nag-honor ato. Usalay kulang ninyo repentance. Kay kanang bautismo is a repentance. Mo na yang gingon dinhi. Dagang kayoy kanang wala kasabot sa bautismo. Ang ilang pagtuo nga once mabautismo maluwas na. Ang John chapter 1 verse 4 and 5 ingon pa ni Jesus Christ. And in Him was life, and the life was the light of men. And the light shined in darkness, and the darkness comprehended it not. Kining light, ang pagpahayag daw po sa scripture or sa pulong, murag ingon pa ni Kristo, kaning word of God, kaning pagsulti ni Jesus Christ, like a light. Sama sa pagpahayag ba, light, gi-enlight ka. Nga matod pa niya kanang light was life kinabuhi na nimo ug matod pa niya kanang light that shineth in darkness nga ang kahayag ug ang pagpahayag sa bautismo gisulti na dito sa mga kangitngit katong mga tao nga wala paghibalo kung unsa gay pulong sa Ginoo and the darkness comprehended not og niya ang mga kangitngit ang walay gitawag og pulong sa Ginoo, di gina sila kasabot. Mo bitaw nang mangayog dito understanding sa Ginoo. Ang importante nga din ato ng pangayoon kay mauna ka na ang gusto sa Ginoo. Mo bitaw na nga kining pulong nga bautismo ako ni ipahayag sa inyo. Mo na yang gingon dinhi sa Matthew. Sa Matthew chapter 11 verse 12 to 19 ingon pa niya dinhi ha. And from the days of John the Baptist until now the kingdom of heaven suffereth violence, and the violence take it by force. Una yang gingon no? Karon daw gikan sa adlaw ni Juan the Baptist hangtod karon ang kingdom sa Ginoo nagamto sa kagubot. Nag-ingon ni Jesus Christ, umsibot pasabot. Pag-abot yun ni John the Baptist, or until John the Baptist, ingon ni Jesus Christ, hangtod karon libog lang gyapon ang pagpangalagad sa Ginoo. Kanang kingdom sa Ginoo is suffereth violence, and the violence take it by force. Unya kanang violence gayud ni force gyud diha baka nang bagat pa ba nga ang mga kasimbahan nangalibog kay nga naman wa kasabot mabitaw na nanagkan kayo mga reliyon kalibutan kay nga naman nangalibog man sila mo nang tama nang gingon ni Jesus Christ until the John the Baptist o ang kingdom naalang gyapon sa violence murag naa gyapon kagubot ba sa verse 13 for all the prophet and the laws prophesied until John.
Kay ang tanan manggod mga propeta o ang mga balaod nga giprophecy hangtod kang John sa verse 14, and if ye will receive it, this is Elias which was for to come. Nga din ang imuhang napagtuo nga kini siya muabot pa nga kanang kingdom sa Ginoo gubot pa nga muabot. Mana yang gingon sa verse 15, he that hath an ear to hear, let him hear. Kung naamoy dalunggan, paminawan ninyo ni. Nga matod pa niya sa 16, but whereunto shall I like this generation? It is like unto a children sitting in markets and calling in their pillows. Nga matod pa niya, kanidang henerasyon, giinan ni Jesus Christ, ang mga Hudyo, ang mga generation, sama daw kuno sa mga bata, naglingkod dia sa markets, sa or palengke, and calling unto their pillows. Di panagtawag nila ang mga kaubanan, kung bagat pa ba nga mga magwawali, sigila o panang murag naglingkod sila sa market ba, oy palit na mo, ingon na ang mga hitabo sa mga Hudyo nga nangalagad sa Ginoo, murag nangabig lang silang tao ba, doon mo simbag yun mo, kinanglan yun mo ana buhato sa Ginoo. Matod pa sa verse 17, and saying, we have piped unto you, and ye have not danced. We have mourned unto you, and ye have not lamented. Nga matod pa niya, kami nagpatugtog ining flota, o kanang mga pipe ba, mga trumpita, wala sila nanayaw. Unang gingon sa Ginoo nga, wala nanayaw nga din, nagpatingog maunta. We have mourned, sila daw kuno nagbangutan, pero wala po kanang nag-uol ang mga tao ba. For example, ang mga pastor nga din, hindi makakakita mga pastor nga din, aduna gyud siya kag-uol sa mga tao, kung inungdan mga tao, wala na po nagpaningkamot. Sa verse 18, for John came neither eating nor drinking, and they say, he hath a devil. Si John niabot siya, dili ingon nagkaon ug nag-inom, pero giingnan siya iya sayawa. Sa verse 19, the Son of Man came eating and drinking, and they say, behold a man gluttonous and a wine-bibbers, a friend of publicans and sinners, but wisdom is justified of her children. Muna ang gisulti ni Jesus Christ nga ang mga tao, hinuon ang anak sa Ginoo ni anhi, nag-inom, nagkaon, mingon hinuon sila, kining tawhanan ni gluttonous, o kanang wine bibers, kanang palainom, kunya, mahilag galaon sa publicans, o sa mga makasasala, but wisdom is justified of her children. Maninungdan, pero ang kahipalo, mauna ang magpatarong daw sa tao. Muna nga din, si Jesus Christ, samtang ni ani siya dinhi, nagsulti yun siya, nga din, si John, una man yun nagwali, nga bisan sila nagsunod na sila pagkatao, muna inungdan nga din, niingon si Jesus Christ, until John, hangtod pag-abot daw niya, hangtod ni John, ang kingdom, ang pagpangalagad sa Ginoo, about anang kingdom, nga ningon si Jesus Christ, seek the kingdom of God and His righteousness, naalagyan ko sa kagubot. Ano man, kung imo ning sabton tanan nga naisulat din sa whole chapter, nga din ang mga tao wa man kasabot. Ang mga Hudyo wa sila kasabot. Bisan gani kita karon kay nguko kita may nagpasabot nato. Alanan, winguta ang unang reliyon diri ang universal. Sa tinuod lang akong nabasahan sa YouTube ang dokumentary. Ang kaning Roma di deni mo naguna gayud di ay ang Greko di ang Greek di mo din ang Greece. Katong Greece mo na ang nakapildi kang kanang Medo Persia nga si Cyrus nga naghatag og time nga ang mga iya sa Ginoo atong una nga gikan sa Babylonia kay ang nakabuntog sa Babylonia si Cyrus man. Moto si Cyrus manang servant of God giingon dito sa Bible sa Isra nga naghatag siya chance nga matod pa niya kang Isra panggawas mo dinhi sa Babylonia pagtukod mo simbahan. Kay nga naman dito sa Isra giingon kay ang Ginoo magpakita og little space of grace and a little revival and the extension of mercy. Mo tong gibuhat ni Isra mo na nga diin si Jesus Christ
nagsulti na siya daan nga ang mga tao gikinahanglan gayud nga din sila adunay wisdom. Kaya nga naman, wa man sila kasabot nga din katuon tang panahon na to nga giprapisi ni Isra nga wa nila nasabtan nga din wala nga ang Ginoo dunay plano pa mo nang makaingon ta nga katungkulong sa Ginoo yesterday, today and forever. Kung gisulti man to kaniadto mo na nga ang mga tao kay gibalo magyud ang Ginoo nga kay antay man sa Ginoo mo na atong gipaabot. So ang Ginoo nagbuot sa tanan mo na hinungdan nga mga tao wa kasabot mo bitaw na kanang bautismo kaniadto na bautismohan ta. Siguro wa nay tawo nga wa na bautismohan no, mga bata na lang siguro. Unya mo nang di ko mo bautismo og tao kung siya di kasabot. Kay ang uban manggod pabautismohan kung mutuo lang. Pero di ay kinahanglan gayud pasabton ang tao about anang bautismo. Wala kinsa may magpasabot. Una nga akong nabasahan din si Apostol Pablo, nagsulti siya about anang bautismo. Kung unsa nang bautismo, nga din wala masulti ni Jesus Christ. Although, nga matod pa ni Jesus Christ, si John is preaching the baptism of repentance. Nagwali siya og kanang bautismo about may tungod sa repentance. Kaya ang bautismo is a repentance. Kung magpabili na kag-bautismo, wa pa ka nag-repent, so therefore, walang hinungdan, wala pa ka na-resurrect. Like Jesus, kasi Jesus Christ, nabanhaw. Nga gilubong siya sa yuta, o sa langub, yung mga ito ilang lubnganan, nabanhaw siya kay giprapisi, maubitaw na, like Jesus daw kuno, nga kung ikaw namatay kang Kristo, kay gilansang po ka kang Kristo, kinahanglan mabanhaw ka. Wanang si Apostol Pablo ningon, kung wala pa'y pagkabanhaw, useless niya itong pagpangalagad. Sayang niya nga ito ang pag-ila sa Ginoo. Pero kita nahibaw ta nga di si Kristo na banhaw, na ang tanan nga matay kang Kristo, kinahanglan mabanhaw. Muna yung gingon din sa Matthew after John the Baptist, until now the kingdom suffereth violence. Muna inungdan mo ingon yung kung nga din nagkagubot lang hapon ang mga pagsimba. Yung ano wa man sila kasabot sa bautismo. Nga kanang bautismo pwede nang lumos sa katao. May bawaran nato na. Sa Lucas chapter 16 verse 16 and 17. Ingon pa ni Jesus Christ, the law and the prophets were until John. Since the time the kingdom of God is preached, and every man precept into it. Kanang naglinugos sa iba og buhat ba or sulod sa kingdom. Ang balao daw kuno og ang propesya sa mga propeta were until John, hangtod ni abot si John, since the time the kingdom of God is preached, and every man precept. Kanang naglinugsa na iba kung baga pasabot nga din muragwa nila natuman yun ang pulong sa Ginoo kay nga naman na-preach ba kanang lugos kayo ipasabot sa tao. Walang giingon ni Jesus Christ sa verse 17, and it is easier for heaven and earth to pass than one little of the law to fill. Masayon pa daw ang langit ug ang yuta mga hanaw, pero ang pulong sa Ginoo dili gyud na mapakyas sa ato pa matuman yun na. So kung doon na may gitawag og bautismo, katong iyang gingon ang mutog og bautismo maluwas, dili lang kay kutob ta dito sa gisulti ni John or ni Apostol Pablo, kundi ato tan-awon kung unsa gi buot pasabot sa bautismo. Kaya ang bautismo is about repentance. Ingon pa dito sa pulong ni Jesus Christ nga kana si John the Baptist, nagwali na siya about repentance. Kung inungdan nga din kining mga pulong matuman yun ni kanang mga tao nga wa kasabot sa bautismo, nga diin nagpabautismo lang, nga diin mo na hinungdan mga tao nagpabautismo, wa man nga usab kamo gani siguro. Nangausab ba mo? Dili ingon importante nga ikaw na bautismuan nga mausab ka dayon. O bitaw na nga si Kristo sa Lucas chapter 1 verse 77 ni ani siya aron pagtudlo sa kaybalo unsaon nga mawala ato ang kasalanan. Mo bitaw na kanang bautismo is importante na greetings na sa tanan diri sa kasulatan. Kaya nga naman ang Matthew chapter 24 verse 35 nag-ingon na siya daan.
heaven and earth shall pass away, but my word never pass away. Kanang mga pulong sa Ginoo nga iyang gisulti, nga din walay tao nakasabot, wala iyang gingon dito, nga din, kay wa labi na nga kita wa nagpasabot, kung di nato basahon nga, ang nagapasabot lang sa mga tao, mao na ang gitawag ang mga propeta o ang balaod, labi na si Apostol Pablo nag-explicar, kung dili nato ni ma-search, kung di nato ni mahibawan, wag kay mahimo abot anang bautismo. Mo bitaw na nga din ako di ko katugi ni mo ning isulti gyud ako. Although atong una nagingon jud ko nga Lord. Mo ato man mi sa hingpit so di na mi magisgot anang mga principle. Kung dili kanang perfection na nga unsa man ato ang mahimong perfect kanang pagkabalaan nato. Pero unsaon taman kung wa ta kasabot sa bautismo nga kanang bautismo dia is to become holy in God, mahimo kang balaan sa Ginoo. Ang Roma chapter 3 verse 11, 12. Verse 11 and 12. Ingon pa niya, there is none that understandeth, there is none that seeketh after God. Humani ni Jesus Christ kay si Apostol Pablo man gyud nagwali ini. Nga matod pa niya, wala gyud usa nakasabot. There is none that seeketh after God. Wala gyud usa nga nangita sa Ginoo. Sa verse 12, they are all gone out of the way. They are together become unprofitable. There is none that do it good. No, not one. Wagi usam mo na giingon. Kana, nahitabo yun na. Mabita na, pumubasa tayo ini. Atong hunang na, Lord, dili unta kami hunana. Nga naman, kay nakasabot man ta. Muna nga ako, nagpasabot ninyo. Nga bisan ang pulong nag-ingon, para na sa mga tao nga wala kadungog. Karon kita nakadungog, ayaw itugod nga ikaw wa kasabot. Pangayo nga ikaw nakasabot. Kaya ang Ginoo nagpili lang niya atong nagsalig niya ug nag-ilan niya. Mo nang ako kita ni salig ug nag-ilan niya, mo nang giingon nga ayaw pud mo paghunahuna nga di wa mo kasabot. Wa bitaw na nga ako ning explicar, although si Timoteo nag-ingon o si Pablo kang Timoteo kaning pulong sa Ginoo is hard to explain. Manang giingon is hard to understand. Bisan pa ana, mangayo ta sa Ginoo. Manang pangayoon yun na to sa Ginoo. What is kanang gitawag baptism? Manang giingon, naisulat na, niya kaning pulong, dili magidi mahanaw, ang langit o yuta mahanaw, pero ang pulong di gyud nga matod pa ni Apostol Pablo sa Roma chapter 3, no one that understand it, none that understands. No, not one that seeketh God. No, not one that do it good. O walay usa nga nagbuhat og maayo. Unsa man gyud maayo? Kanang gitawag nga human ikaw mabautismuhan. Nagbuhat ba kag maayo? Wala yang gingon dinhi, walay nakasabot sa bautismo human na bautismuhan. Walay nagbuhat og bautismo o maayo og walay usa. No, not one that do it good. Muna gingon niya. Mo bita na, magisgot na ining gitawag og bautismo. Karon magisgot na bautismo. Unsa yun ang bautismo? Kay kani i-permit man sa Ginoo. Namatod pa niya diri sa Roma. Mo na niya akong ingon sa inyo ha. Ato man hisgutan kaning pulong sa Ginoo. Sa Roma, chapter 6, verse 1 to 13. Ingon pa ni Apostol Pablo, what shall we say then? Shall we continue in sin that the grace may abound? Kung sa mga ito ikaingon, magpadayon bata pagpakasala, aron ang grasya maabudan sa pagyud, kanang muabound pagyud, mu dugang pagyud sa tuwa. Matod pa niya sa verse 2, God forbid, palayo ka na. How shall we, unsao man nato na, pagbuhat nga ang grasya daw kuno mo abound that are dead to sin, nga kita namatay mata sa sala. Ang sala bayad na anang sala kamatayon. So therefore kay nakasala mata patay tang tanan. Live any longer therein. Wa gyud ta nabuhi ana. Matod pa niya. Puro ta patay. Matod pa niya. Sa birthday, know ye not that so many of us as were baptized into Jesus Christ were baptized into His death? Tanaw. Anang bautismo, patay po ka.
Nga matod pa niya, naibaw ba mo, daghan ang mga tao na bautismuhan diya kang Kristo Jesus were baptized into his death. Gibautismuhan po ka sa kamatayon. Anong bot po sabot po, gipatay ba ka ba? Gipatay ka. Si Jesus Christ, gipatay, ang meaning atong pagpatay ni Jesus Christ, gibautismuhan. Mo nang giingon, katong mga nalumos sa flood, sa water of the flood, sa panahon na ni Noah, nangalumos sila. Kaya nga naman, wala sila nisuot sa arka. Manibot pasabot ha? Kanang mga gibautismuhan kang Jesus Christ were baptized into his death. Gilubong ka ba? Ang patay, ilubong man yun na, ikaw gilubong ka uban ni Kristo. Kung si Kristo gilubong, niya giprapisi nga siya mabanhaw, sulod sa tulog ka adlaw, kung ikaw gilubong ngadto sa kamatayon, kaya nakasala ka, kinanglan mabanhaw po ka. Di ba? Kaya kung wala'y pagkabanhaw daw, useless ang pagwali. Sa verse 4, therefore, we are buried with him by baptism into death. Tanawa. Ingo pa niya, subusa, kita gilubong usab kaniya pinaagi sa bautismo into death. So kanang bautismo, patay ka. Patay ka, anang bautismo, gilubong ka, gilubong. Nga matod pa niya, that like as Christ was raised up from the dead by the glory of the Father, even so we also should walk in the newness of life. Sama po ni Kristo, gilubongan ta, uban ni Kristo, unya si Kristo daw nabanhaw, gikan sa patay, pinaagi sa imaya sa amahan, and so we also should walk in a newness of life. Mosa ta, gibanhaw, hunaon lang nato, kasama ni Kristo, gibautismuhan ta, gilubong ta, si Kristo gilubong, niya, ibanhaw siya, kinanglang usab kita nabanhaw, kay si Kristo nabanhaw man, kung sa matong baton, ingon pa niya din, so we also should walk in newness of life. So sa ato pa pagkabanaw ni mo, new life na ka. Pag una kang kinabuhi ba, ay automatic man yung una-unaon ni mo, gibautismuhan ka, buhi ka. Wa man gyud ka ingon gipatay kay tubig ra may gilubong sa imo, diha ra man ka sa pwede man ka ulangoy-langoy diha. Pero nalubong ka, mao bitaw na ang bautismo is immersion, gilubong. So therefore, kung si Kristo nabanhaw, mao sad daw kita nabanhaw ta unsa man atong buhaton, kinahanglan maglakaw ta sa newness of life. Kanang bag-ong kinabuhi ba? Unsa man ang bag-ong kinabuhi? Kanang gitawag born again. Except man be born again. So sa ato pa pagbautismo nimo, born again na unta ka ato una. Unya kay wa man ka na born again atong una. Nakatilaw na ka sa good words sa Ginoo about bautismo niya, wa ka nagrepent. Ang gingon ni Jesus Christ, oy ready na sunogon. Ready na ang tao maimperno, mo na nga kung gi-permit man sa Ginoo magisgot ta, karon palang daan, mo nang gingon sugdan na nato pagrepent. Sa unsang paagi magrepent ta, mag-newness life ta. Nga matod pa niya sa verse 5, for if we have been planted together in the likeness of his death, we shall be also in the likeness of his resurrection. Kung kita man gitanom ta, sama kaniya sa kamatayon, planted together in the likeness of his death, sama sa iyang kamatayon, kita po namatay, shall be also in the likeness of his resurrection. Sama usab kita kaniya nga nabanhaw. Si Kristo nabanhaw tulo ka adlaw. Dapat pagbautismo nimo, dili palang gali tulo ka adlaw tagikuha sa pastor nga gibautismo, gilubong ta, gikalit ta kay kung dili ta kuha mo siguro kung tulo ta ka adlaw pa hawason sa tubig lumos na ta. Pero mo nang buot pasabot nga gihawas ka, human nga gilubong ka sa tubig, mo nang giingon sama kapag kang Kristo nga diin na resurrect ka. So man na resurrect, nabanhaw ba? Dili ingon nabanhaw ka nga di maulang gyapon ka. Mo nang giingon nga sa 1 Corinthians siguro to, if any man be in Christ, he is a new creation. All things are passed away. Sa ato pa, kung naa na ka kang Kristo Jesus,
Kay mao man na ang pagdawat nimo kay nituo ka kanang muingon ang pastor, kung mutuo ka, abi mo sa tutuan. Simple lang ang giingon sa pastor, which is mo nang giingon wa man gud sila kasabot. O bitaw tong salamat kung wala gyud ko nagbautismo sa mga tao hindi ko paninglo nato nila. Namingon nagibautismo ano ko niya, nyawa man ko pasabta. Kay nga naman ang ila ra man kung giingon kung mutuo ka nga si Kristo anak sa Dios, magpabautismo ka. Tingnan lang akong nagtuo ko sa anak ni Kristo nga Dios. Mga man ang guidelines, di ba? Gibuhat nila, pero which is the idea sa pulong sa Ginoo, kanang pagtuo nga din, kanang pulong sa Ginoo, once nga bautismuhan ka, you are like is gitawag resurrected. No, na-resurrect ka ba? Sama ka kang Kristo gilubong dito sa kamatayon ug nabanhaw sa tulo ka adlaw, mo nang gitawag na resurrect si Jesus Christ. Mausad na kita kung gibautismo ta gilubong ta, pag humana na na-resurrect na ta. Nya kayong saon ta man mao man lang gyapon. Mo na mga tao gusto lang gyapon bautismo. Ang bautismo din na makaluwas. Makalumos ko na. Repentance. Ang bautismo is like ang kanang gitawag og repentance, baptism of repentance. Kanang bautismo, may tungod na sa paghinulsol nimo. Mawita na kung gusto ka na maghinulsol, pagpabautismo. Kung mutuo ka nga din, kung ikaw magpabautismo, mabuhi ka, manang gingon padayon. Manang gingon, if we have been planted together in the likeness of His death, we shall be also in the likeness of His resurrection. Sama usap kita nga siya nabanhaw. So ang mga tao na butikuan tanan nabanhaw na to. Pero ang problema lang nga wa man nabanhaw. Kaya nga naman wala may newness of life. Ay bisan ako pagbautismo na ako, niagi pa ko og mga troubles. Wa pa ko kasabot, pero karon dalay lang Ginoo nakasabot na ko. Nadautan ng gyapon ko, pero ang Roma nagingon ni Apostol Pablo bisan wala pa ka na tao gipili ka na sa Ginoo, bisan wa pa ka nagbuhat og maayo og dautan, makabuhat man gyud maayo og dautan. Although kay pinili ta sa Ginoo, mo nang gingon ilahi kita, gikan pa sa taguang ka sa tong inahan nga ang Ginoo nagpili mo na kung gipili ka sa Ginoo tuhuin ni nga diin kung ikaw na bautismuhan kinahanglan magrepent na lang ta. Karon na ang time nga mag-usab ta. Nga matod pa niya, mingon ka, unsa man atong usbon, mahibaw ara nato na kay isulti man adili sa pulong sa Ginoo. Knowing this that our old man, unawa, is crucified with Him. Kinang nga mahibawaan ka, kanang old man nimo, gilansang pod with Him, that the body of sin might be destroyed, aron ang sala sa imong lawas malaglag, that henceforth we should not serve sin. Nga sugod karon katong pagbautismo no, ayan ang pag-serve ng sin. Problema sa man nimo pagkabalo nga nag-serve ka og sin wala. Nawala naman kung bisyo. Nawala naman, bisyo ray nawala. Pero ang problema diha, munang hisgutan nato sa may nawala nimo, ang bisyo ray nawala nimo, ang pagbarkada lang sa mga dautan mo nawala nimo, ang paghugoy-hugoy lang sa mga dili magtutumo maray nawala nimo. Nagbag-o ka mo na, pero dunay nawala nimo. Ang tuyo sa Ginoo kanang marisurek ka, dili nang imon ang bisyo mawala nimo. Amatod pa niya about serve sin, kanang mawala nimo, kanang dili na ka mo serve og sala. Kanang mo serve na ka sa Ginoo ba? Although sa pagpangalagad nimo, nabautismuhan na ka, mo nang wa na ka nagpakasala, wa na kay bisyo, pero wa ka kay balo sa pag-serve ngadto sa Ginoo. Kay ang gitudlo ra manggod, you should not serve sin. Nga sugod karon. Nga matod pa niya dinhi sa verse 7 for he that is dead is freed from sin. Kay kinsa katong namatay, ambot pasabot na bautismuhan libre na siya sa sala. Gawas nun ba siya ba? Di na siya pwede magbuhat og sala. Inguna nang gingon sa Ginoo sa verse 8. Now if we have died with Christ or died with Christ, we believe that we shall also live with Him. Kung kita nagtuo nga matay na ta kang Kristo, kay gibanhaw mo ta, gilubong mo ta, gibautismuhan ta, mabuhi po ta uman kang Kristo dapat.
Kabaw ba mo sa pagkinabuhi ng Kristo dapat? Wala akong gingon tulo sa inyo, giuna na ako gisgot kay kanimanggong repentance, isgutanan po ni, kung sa'y atong i-repent ba. Nga matod pa niya dito, baptism, faith, baptism, and repentance, because ang bautismo ni John about repentance. Nga di po ka bautismo kung di ka mo to. Mo naging gingon din we live with Him. Kanang kung imong sabto ng gingon nga faith, baptism, repentance, mo ng tao nga mudool kang Kristo. Kung mudool ka kang Kristo, ingon ni Jesus Christ, if any man come after me, mismo si Jesus Christ nagingon na, let him deny himself. I-deny na imong self, nga di ka mutuo ni Kristo. Kung dili na nimo i-deny imong self, wa ka nagtuo ni Kristo. Kung i-deny nimo ng self, kay gituan nimo si Kristo, kay ang pulong ni Kristo nagsugo nato, kung sa may gisugo ni Kristo sa to, mo bitaw na akong gingon, ang faith is denying yourself. Kanang gitawag og baptism is take up his cross. Although bugat ng bautismo, kay nga naman, gibanaw ka, magbagpo na ka. Kunya di man ta makabagpo, kay nga naman, daghang mga blot at kalibutan. Kunya ka na, kay gusto man sa Ginoo, pasana na, lisod man gud ang cross ba? Lisod ang cross. Si Kristo, kung mahimo daw, matod pa niya sa Ginoo, nagkampo siya sa iyang amahan. Kung mahimo, amahan ko, ipalabay ning kupa. Kay kabalog yun sa nga diin ang bayad sa iyahang gibuhat, bisag wa siya sala, giila siya nga makasasala, ilansang yun siya sa krus. Naibaw yun siya anang lansang sa krus. Gikan sa iyong pinuyanan nga gigahunan na siya og kanang lansanganan dito sa layo pa yun. Niya kay pasano man niya. Mo nang gusto unta niya ipadinay sa Ginoo, pero ningon si Jesus Christ, not my will but your will be done. Mo na nga kung kita mo palo sa Ginoo, take up your cross, deny yourself and take up His cross. Kung sa iyang gingon, and follow me. Manang gingon, kung mupalaw ka sa iya ha, pag-repent. Manang tulo ka buo, faith, baptism, and repentance. Kung naa ka kang Kristo, kung sunod ka kang Kristo, deny yourself, take up His cross, and follow me. Kung ikaw nagsunod kang Kristo, nagrepent ka. Muna ibot pasabot sa Bible. Nga matod pa niya, if we be died with Christ, we believe that we shall also live with Him. Sa verse 9, knowing that Christ is being raised from the dead, death no more. Kamatayon, wala na. Death hath no more dominion over Him. Wala na ang kamatayon magdominar nimo. Munang mingon ko ninyo, di na mo mamatay, kaya di na sila mo dominar nimo. Ang Ginoo mo dominar nimo, ang Ginoo maghatag nimo life. Siya may mag-protect sa tuwa, siya may bantay sa tuwa. Nga gani, nag-ingon gani sa Isaiah, nga walay tao nga akong gipabuhat, ug janigabang para nimo, para na sa ubang tao nga di mo ilakag sa Ginoo, manang gingon ni Isaiah. So therefore, kung naa si Kristo nato, if God is with us, manang gingon, who can be against us? Mo bitaw ng kanang bautismo is, manang gingon ang kanang gitawag ko, pagpasan sa krus, lisod man good mo bitaw ang mga tao baliwala lang nila ng bautismo o kila ng bautismo, nagtuo sila nga sila maluwas na, which is katong bautismo is patay na, kanang natahan na bautismoan, patay na sila. Kung dili ka ma-resurrect, kay wa ka nituo ni Kristo nga siya na-resurrect. Kung si Kristo na-resurrect, so therefore you are resurrected. Buhi po ka. Kanya karon kaya sa untaman, wa man nag-repent, bisag na bautismuan, ana pa siya sa tubig. Mo na nga matod pa niya katong flood, nga ang Ginoo naganda mo tag-arka, naglutaw-lutaw sila sa water, nga nag-flood, mo nang hinungdan, nga diin wa sila nangaluwas, kay wa sila kasulod. Kung bagat pa ba, wa sila na resurrect dito unta sa arka ni Noah. Munibot pasabot sa pulong sa Ginoo. Mo bitaw na nga din, ingon pa niya din hisatin. For in that he died unto sin once. Kung siya namatay siya sa sala kasalang. But in that he lived
unto God. Kung siya nabuhi man, kinanglan nabuhi siya sa Ginoo. Sa verse 11, likewise reckon ye also yourself to be dead indeed into sin, but alive into God through Jesus Christ our Lord. I-recon na ba? Usba na. Kabaw mo saan ang recon? Giayos pag-usab. Girikon. Unang ayusan na pag-usab kanang mga gitawag yourself to be dead. Nga ikaw, patay naman ka, di ba? Kani ato pa, pagbautismo nimo patay na ka. Nya si Kristo nabanaw nakakaron. I-recon hunan na kani ato nga diin kinanglan mag-recon ka. To be dead indeed into sin, nga namatay na ka sa sala, so therefore dili na ka mag-serve og sala, but live alive into God through Jesus Christ. Kundi nabuhi na ka diya sa Ginoo, pinaagi kang Kristo Jesus. Sa verse 12, let not sin therefore reign in your mortal body, that ye should obey it in the lust thereof. Ayaw gyud tuguti nga diin maghari ng sala sa imuhang madunot nga lawas, kanang imong lawas nga makurap, kanang ubot pasabot mamatay ba, kanang gitawag og corruption nga matod pa mortal body nimo nga magrin ang sala nimo, that you should be obey the lust thereof, aron matuman lang nimo ng mga kaibog nimo, kagustuhan nimo. Nga matod pa niya sa verse 13, neither yield your members as instrument of unrighteousness unto sin, but yield yourself unto God as those that are alive from the dead, and your member is as instrument of righteousness unto God. Bona nga din kining but pasabot ini, di nimo ni mabasa ang uban, so may but pasabot ini be. Kung dili lang magbasa ang usa ka magbabasa magwawali, adi gid siya kasabot ini, pero ako sutiyang tamo mo na akong gingon sa inyo nga nabasa na ko ni ang bodi ay pasabot ini, kinahanglan mahimo kang instrumento into righteousness. Unsa may righteousness, kanang muani ka sa simbahan, kanang right ba, kanang imong gibuhat righteousness. Unsa man imong gibuhat nga righteousness, kanang dili nang baliwala lang imong pag-anhi dinhi, kun dili ang imong pag-anhi dinhi, because this is the day that the Lord has made. Unsa man atong buhaton, i-honor nato ni. O bitaw na usay kanang Domingo na moingon lagi ko ninyo, ayaw ninyo isipa nga kining adlawan ni sama ra gyapon adlaw Lunes Santo Sabado. Ilahi ni ba nga moingon gyud ka nga Lord imo na ning adlaw, kanang malipay ka ba because ang Ginoo kauban nimo, unya imo nang i-honor ng adlaw. Karakara ba, karakara magani kaglaag suroy magkuan mo, karakara mo ang Ginoo magsilos ana. Ikaw iya ka sa Ginoo, dili may maya ang Ginoo ana, mas labaw pa ang butang dis kalibutan kay sa Ginoo. Mo nang gingon, pagsugod og trabaho kay Lunes trabaho na, excited ka na. Pero pag abot Domingo di ka excited. Abi mo sa tinuod lang, excited ko mo trabaho. Pero labaw kong excited pagka Domingo. O nang magbuol ko sa mga tao, dugay man mo ani, dili wa gid sila kasabot. Ngano man sila kasabot, ang konsensya nila patay pa. Mag-isgot na tag-konsensya. Abi naman tuyo sa Ginoo ang atong conscience. Kanang pag-ila ba, kung tinuod bagyo ka nag-ila sa Ginoo, manang iyang gingon din sa Roma, daghay na bautismuhan, pero manang gingon, wala lang Japon. Diri sa Roma chapter 4 verse 6, ha? Sa verse 6, kato atong gibasa, Roma, ang verse 4, ingon siya, kanang bautismo is buried with Him by baptism. Gilubong manggug ka. Si Kristo gilubong, ikaw gibautismuhan. Si Kristo nabanaw, ikaw gihawas. O man ang gingon, tawag kang Jesus Christ, pagkabanaw niya, resurrection. Sa Colossians chapter 2 verse 12, ingon pa ni Apostol Pablo, buried with Him in baptism, wherein also ye are risen with Him through the faith of the operation of God, who hath raised Him from the dead. Tanawa. Kinsa ning operasyon sa Ginoo ning operasyon, siya mo ay nagbuhat ini nga ikaw mabanhaw. Kamong gilubong diha sa bautismo, also ye are risen. Gibanhaw ka ba? With Him through
The faith, pinaagi sa imong pagtuo. Of the operation of God, pinaagi sa buhat sa Ginoo. Ang Ginoo nagsugo ini, ang Ginoo nagbuhat mo ng tuloy ina nga kini diyang bautismo, mao din ni gusto sa Ginoo. Dili lang kay magpabautismo ka, ang gusto sa Ginoo, nabanhaw ka? Nagrepent ka ba? Romans chapter 6 verse 3. Know ye not that so many of us as were baptized into Jesus Christ, were baptized into His death?